everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Ayaw kahalo, kadi ako dautan. Usal lamang ako ka magbalantay sa mga tao nga sama kanimo. Nabasa ko aga nasod sa imong kasing-kasing o hunahuna. Mayroong imong tumong. Gusto ni mong puohon ang mga iya sa kangit-ngit nga kaaway sa atong labawng makagagaho. Gusto ka? Nalatas na di mo ang duhanak mga bukid. O diya ka na mitungtong sa katulong bukid. O hapit ka na gani mo abot sa ubos ng maong bukid. Ikaw lang ang makakita ka na kurayan. O bisig magmata pa ka ng imong igsuon, dili siya kakita ka na ko. Nga makigsulti niya nimo. Pero nganong nagpakita man kanako? Usay nungdan? Tungkol, kay miabot ka na sa kong poder. O kay nalatas man nimo ang duha ka bukid nga niya ka na sa katulong bukid, ihatag ko kanimo ang ganti sa imong pagsakripisyo. Ganti? Unsa ka na? Tinawag kong ermitanyo. Sa libro nga imong gigunitan, wa ka ba'y nabantayan nga dunay mga pahina o pakli sa papel nga way naisuwat. Oh, aduna. Ug naibuhon ko niya na. Hayon mo di ay. Adiya ka na kurayan. Pero hinog nga kapayas ka na imong gigunitan. Gamay nga hinog nga kapayas. Kining hidong nga kapayas o gisuwat dito sa imong libro ang imong mahibawan gikan niining kapayas mga importanteng pag-ampo kini nga pangunta sa mga dautan nga iya sa kangit-ngit bosa dawata kini. Ayaw pagduha-duha sa pagdawat kay nahiabot ka na diding dapita. O ka na kinisaway pagsangay, lakip na ang panit ni ini. O agwanta ang kapait sa imong kinabuhi na imong matagamtawan. Pero ang tigo, sa usa lang ako kapag mamilok, kalit siyang nawa sa kong atubangan. Ug niasa ko mga kamot ang kapayas nga hinog nga iyang gibilin ka nako. Ug matod pa niya nga kanon ko nini nako ug lakip na ang panit ni ini. Ug kung makaon ko na ini, may bawo na kuno ko kung unsay nawa nga importanteng pag-ampo dito sa libro. Ako ning kanon mumugrang kapayas, madara na nako tungaon. Niya natunga na nako ang kapay. Mauni ang suhod sa kapayas. Way liso nga ako nakita sa suhod sa kapayas. Pero tunay daghang mga litra. Apilan ko pagkani sa pagkaon. Pero mao kini ang akong tuyo din eh. Kaunon ko ni, lakip na ang panit ni eh. Kapaitin ng kapayas. Ayaw pagduha-duha sa pagdawat
Kay nahiyabot kay ning dapita. O kan akini sa wailangan. Kan akini lakip na ang panit ni ini. O ngagwantahang kapait sa imong kinabuhi nga imong matagamdaman. Ito kayo. Pero bahala na. Sundon ko lang yun ang iingon ni Antong Emertanyo na nagpakita ka na ako. Niyurtik ko'y Unsa man buktot? si Madam Iska. Ikaw no mailhan yung kang buktot ka na. Oh, ay sige panaway. Tubag, Senyor Tikoy, uy. Aw nangita mo kasi kong asawa. Kabit kasi kong asawa. Unsa tong imong giingon, Senyor Tikoy? Kabit ka ba sa kong asawa? Uy, ayaw pag-ana. Bisan pagbuktot ko, di sa taon ko mamunit sa imong asawa. Ay, Ayaw, in taon kong inganaan, Senyor. Kakita in taon kang buktot ko. tugan di ka. Yes, ayaw nyo. Nyo sultihan, tika. Patay kayo na ni Mus, Madam. Wapo gugo. Wawa ko, magtakilid awa. Oo, Sa muti magatubang. ay lang pag-atubang. Pagkakilid lang pirmin, Nyor. Ikaw. Ikaw, Nyor. Ako, sigurado ko, patay kay na si Madam ni mo. Nagsulti ko tinuod. Apan, doon nalay, apan. Dunay apan? O siya may apan? Dako kagiilong. Ako, O dako giilong. Sa! Pero ang ngayan. Dako kong ilong. Oo, Kakita- nindot man gani kang tanaw no. Huwag kay naong pulos ka lang ilong. Mao na akong papa sa unang buhi pa to. Way naong pulos ilong. Pero unsa man, pasok maga? Pasok maga na imong buktot. Ayaw niya. Tingalig matulid kag ahat og di ka na makalihok. Ayaw niya. Usa tuyo ni mong iska, ha? Tubag. Nasi uwak. Paspas ang sulti, paspas ha. Di ko kapaspas. Mainhan niyo kang buktot ka na. Nasi uwak. Sa tanaw nako, importante kayo. Tuwa siya sa hawan. Nato na, inagtingog. Mana ka. Dugay mauman. Tula na. Sige. Adoon ko si iska. Inagtingog ha. Paibawon ko siya. Galagot ko sa kagbalita ni Uwak. Wa ko makasabot sa gisulti ni Uwak. Way laing makasabot siyang isulti, Tikoy. Ako lang, Unsa iya gisulti ha? ang apo ni Lerio. Kadtong bata nga buot na kong dagiton kaniadto. Ugwa mahinayon. Kamagwang ang anak di ay kadto ni Juan. Sa ato pa. Mao ka ng tawhana ang mipatay sa atong kaubang mga ungo. O, Tikoy, siya, Ay, mao kanay pong ni Uwak. Og nakit-an ni Uwak nga naglakaw ang lalaki kauban sa usa ka bata. galakaw? Og maoy sulti ni Uwak nga nagsugod na kini sa iyang tahas. Kinahanglang dili siya makalampo sa iyang tumong. Patyon ta siya. Husto ka. Kinahanglang patyon ta siya. Karong taod-taod, mobalik si Uwak. Sugoon ko siya. Sugoon ko kamo. Nalupong na namo si Mami ka kanina. Dili na nako makita si Mami. Og lapaw sa tanan. Dili ko na siya ikasulti.
Magunsa naman lang ko karon. Ngawa na ang akong inahan. Naanad ko nga naa kanunay sa akong kiliran si Mami Marina. Daghanang bino. Asus. Humukar na pa mga blihon eh. 58 botilya ang resod bino. Gatos kapin ang westwood. Napasagan ang westwood. Kining din resod. Sakto kini usak si manang konsumo na ko. Tungab sabi. Tungab lugoy. Dagan akong nahurot. Uy. Hindi, Idin. Naghilak na sab. Anong sige na siya hilak? Wa pa ka na siya mag-uol nga. Daghan na kay kong nahurot nga bino. Ganugdan siya ba? Si maghilak? Wa siya puli hilak? Bebe, doolon ganin ako, be. Day, Idin, nahilak na sa ka? Nasigilak, di naman ko mainom. Paway na ko. Huwag ko kay Baudoy Lukoy. Kunong siya akong buhaton. Ila pinakaroon ka na kinusara na lang ko. Ha? Oh, do ka mag-inusara. Uy, ako di ay. Huwag ka mag-inusara, niam ko. Pwede ko nimong himong buhay din eh. Pwede sad ko nimong himo ko nimong bana. Daram ka, tandaan ni mo. Nihilak po ko kag maayo. Wala ko may bahosang kong buhaton. Wala na'y lukoy. Wala ka mahibaw sa angin imong buhaton kay magpadam ko kasi imong kaguol. Di ka na makauna sa imong buhaton. Muna ning anak ka. Ali. Kakos. Ikaw bala ka. Ano? All around man ko. Buhatan sa kung sa'y buhaton naman ako. Hambi ng Pinoy ni Lukoy. Uy, imo. Mo inom ka? Ayaw, imong ko nag-iinom ng bino. Wa pa ko kainuman na. Ayaw, day. Kamaom lagi ka mo inom. Basta ko pagkagladok na ko noon. Gida yung dayon man imong inom. Giyarok man imo, lupig ko nimo. Maayo ka nimo. Mo yarok ko bino, day. Gusto na kong mamatay, Doy. Ha? Gusto na kong mamatay. Ayaw, nag-imna. Ibunal na si mo. Gusto kang mamatay? Mami! Pagbinuang, day. Ay, stoy. Day. Mami, Ayaw, ha? Marina. Ayaw, ha? Ni ako, day. Di ka pasagdan bitaw. Uy! Bastos. Naunsa ka, oy. Naunsa. Nahubog na ka. Hindi ko amang ka. Bastos, oy. Batasan, oy. Ano man ka naunsa ka? Naunsa mga? Ngano ka man? Midot nga si Mutian, ngano ka? Doy! Kasakit sa akong tiyan. Ha? Oy! Tabang na lugoy. Day din! Tabang! Day! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.